I love you, Christy. Ronald. Una'y tinuod, Chris. Nagkagusto ka ni mo. Mag-chance ka ko ni mo. Ang tinuod na halt. Ganahan sa kunin mo. Kung mo na, uyab na ta, Chris. Ronald, ako na kang gisugot. Salamat, Chris. Basta isaad lang ka nga, dili ko ni mo binuangan. Oo. Ako na isaad di mo nga, ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ugwa na ilain pa. Ha? Uyab na mo ni Ronald? O, day Belen. Ay, nagbunga gid ang pagsigid niyag anhis atong trabahoan. O, taon day. Kay naluoy naman ko niya, uy. Maong ako na lang siyang gisugot. Nahala sige day, ayo-ayo mo sa inyong relasyon. Chris, inikaot ni mo na sa trabaho ko, ta? Asa man ta? Kuyog ta sa mo, aron, mailan ka sa kong inahan. Sige Nald. Happy talang unya ako. Si Christy, arong uyab. Maayong adlaw, tita. Oh, bayong adlaw sab. Guwapa ka man di ay uyab, Ronald. Salamat, tita. Saan ang imong tauban, Ronald? Akong uyab, te, si Christy. O, di ay? Oh. Asa mo sa ka nagtrabaho, day? Tindera ko sa gamay nga butika. Ha? Tindira ka lang? Uy, noong saguding taon ka, Ronald. Kaya bagbag utok ni mo. Kaya kang babae din is kalibutan, unya ka na yung tindira ang imong pili. Kung manguyab gani ka, pangitag parehas ni mo, nga na inahuman. Muo na lang ko ni mo, Ronald. Chris! Chris, watang ko! Kasakit magmadulti siya gigsuon. Chris! Bahala ka niya, Ronald. Unsa? Lain kik batasan ang magwang ni Ronald? O, day, uy. Ginaong pagyugo niya. Nganong ako kuno may gipili ni Ronald nga tindira ramang kuno ko. Hilasa ko niya, good. Paita ni watay mahuman, uy. Daog-daogon raman ta. Noon niya, unsay plano rin ni mo, day? Makigbuwag ko ni Ronald. Dili ko masugot. Ronald. Dito magbuwag, Chris. Pero Ronald, wa ko magustuhin si mong maguwang. Anong day? Wa siya ilabot sa tong relasyon. Bisa na. Dili gyapon ta magmalipayon. Kaya naay mo supak sa atong relasyon. Maong magbuwag na lang ta. Christy. Unya, okay ra katay nga wa na mo ni Ronald. Kinahanglan nga akong tunan akong kaugalingon, day. Ngawa na siya. Kay lisod kayo, day, uy. Uyab mi ni Ronald niya. Wa ko magustuhin sa iyong igsuon. Nakasabot kay ko ni Miday. Maong sakto ra pud uy nga nakigbuwag ka ni Ronald. Day, wa man day trabaho ron. Unsa man laag ka na? Asa man sa tamang laag? Ay bisag-asag ko tinang malingaw ta ba? Ay, adola nagbasa, day, uy. Pahangin ta ba? Sige, day. Nya, dinhi lang ta. Dinhi lang ta, day. Nindo dinhi kay hangin taayo. O daghan sa tag makita nga mag-agi-agi dinhi. Sige, day. Anila ta dinhi. Uy, go, Bilin! Uy, ikaw, Junjun! Hoy, ikaw magod ini. Nakunsa ka dinhi. Soroy-soroy lang god, bawa sa kalaay ba? Mao ba? Ay, ila-ila mo sa kong amiga. Si Christy. Uy, hi Chris. Hello. Recorded by X Thunder Gaming. Nang regards ba ni mo si Junjun? Og sure diha, uy. Lagi! Og murag nakagusto man to ni mo akong igagaw, day. Hoy, ikaw diha ron sige kagara-gara, ha? Nangagit og number ni mo. Unya, imong gihatagan. Kay syempre naman. Paabuta lang kay manawag na to ni mo. Salamat ngayon mong gitubag, Chris. Nganong nanawag day ka nako, Jun? Ganahan ako nga magkasuot ha. Ha? Okay lang mo kung kuhaon di kasi mong trabahoan. Nakatultul day ka. Oo, gisultian ko ni ikaw bilin kung asa napita ang inyong gitrabahoan. Anaon ti ka niya ha.
Ayay, murag mao na gid ni da. Naunsa ka, uy? Kita ka na nas atbang. Oh. Oh. Uy, hala. Ang imo man ang igagaw si Junjun. Yes na yes, siya gid na. Og sure ko nga ikaw ang giatngan anak day. Salamat nga niuban ka na ako nga magkipanuroy ha, Chris. Maikog ta nimo, uy. Ganiha ra kag hinuwat nako. Ingon ana gina basta mahigugma, Chris. Anda magantos. Oh. Junjun. Basi makaingon ka nga prescore kay ko ha. Kay bago pabiyat na kaila pero gusto lang ko mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. I love you, Christy. Junjun. May paglaom ka ako nimo. Pwede hatagan ako ni mong time sa paguna-una, Jun. Nakalitan man ko ini, uy. Okay ra, Chris. Makapaabot ra ko. Hangtod ka sa kamaluoy na ako. Nga nang man masugtang akong igabaw day. Kuan, day. Nga nang di ay ko'y gusto niya. Aw, buutan man siya, day, pero... Ampot lang ba, uy? Inabi ko lang ginang akong pagtanaw niya. Aw, kan mauna. Klaro ilang na si Junjun, aron di siya mulaong. Chris, taon-taon na magiging kung nga nguyab ni mo. Hangtod ba karon? Wa pag ikaw maluoy na ako. Dili ko gusto mo pasakit ni mo, Jun, tabuotan ka. Pero... Wa mong iko'y feelings ni mo, eh. Nga sa ato pa, di ganyan mo madawat ang akong gugma. Ami ko lang guta, Jun. Pwede mo hangyo, Chris. Unsa man na? Sugta lang gug ko. Ha? Ato lang suwayan ba? Basig, bisan pag usa ka buwan na gud. Aw, kung di gid ka may gugma na ako, buwakin na lang ko. Jun, Sige na ha. Suwayan lang ko na to. Suwayi ko, ha? sige na lang, uy. So, kita na? Uyab na ta? O sige, sugton ti ka. Pero inigabot sa usa ka buwan. Kung dili gyud ko mo batig gugma nimo, buwag na ta, ha? O, lagi. Sige, deal. Uy, kakuyaw ko ninyo, good. Ako lang gihatag ang iyang gusto, day. Unya inig abot sa kapuan, buwag na mo. Oo, mao gini mahitabo. Kung inigabot sa usa ka buwan, di ko mahigugma niya. Oh, Uy, unsa man ni? hala, paklaroan na, buwag og chocolates. Hala no, ang buot ako ipasabot, diin nigikan. Ay asa pa si Mang Uyab. Salamat day sa imong gipadanga chocolates o buwak, Jun, ha? Ganahan na ka. Oo, uy. Kanindot ato, Salamat, Chris. O nya, asa man taron? Ikaw, kung asa gusto ni mong suruyan. Ato lang ta dapin sa dagat. Sige. Kadita. Ha? Singot naman kaya mong likod, uy. Klaro kayang basa, oh. Diam ko'y towel nga wag gamita. Kadiyot, kay tapuhan ti ka. Kanindot akong gibati nga akong gitrapuhan. Naunsa man ko. Mingaw naman hinuon kong Junjun. Nadaka ako sa iyang pagka-caring. Naibaw ba ka kung unsa rong pizza, Chris? Pizza utsuron. Og mao rong pizza nga mubiyan ako nimo. Ha? Nga naman? Dalimot ka nga usa naman kabuan ta sukat nga gisugot ko nimo. Oo, di ay no. Og naibaw ko. Nga wag ka bati agugman ako maong muhunong na lang ko sa akong gibuhat nimo. Og manginaot ko nga makakita kag lalaki nga imong gigugmaon. Ikaw na ang lalaki nga akong gipangita, Jun. Oh, Chris. Sa sinugdanan, wa ko'y gugma ni mo bisag kamay. Pero sa imong ipagkita nga kaayo na ako, sa imong pag-care na ako, na in love na ko ni mo, Jun.
Tinuod ka, Chris. Oh, John. Love na tika. Salamat. Salamat, Chris. I love you. I love you too, Junjun. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na Dili gid matagaan ang dagan sa panahon. Parehas na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y gugma ni Junjun. Pero sa ngadto-ngadto, nibati ra ko niya og gugma. Sa pagkakaroon, minyo na mi, og wa sa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga mga hikalang kaagi ni Christy nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, Tadhana. pati papatulan ang pagsulat, hilagat kanluran. Ang mong kaagi